Hello guys, mauni agianan paingon sa mambahaw tsada kay bidyo-bidyohan ang kabaybayunan. Tsada kayo samtang gasakay ko sa jeep. Kalingaw pag kog bidyo-bidyo diha okay. Tsada kay ilang taon ang dagat, linaw kaayo sa nga tanan. Paingon di ko ani sa mambahaw. Unay sentro diri sa Camiguin ang mambahaw. Tsada agian ang tapling gid nga sa baybay manggid kasagaran ang maagian kay lagi libot ra man ni ang Camiguin, kasagaran kabaybayunan ang maagian nga dapling sa karsada. Dili man galing makita pero duol ra gid kaayo ang mga kabaybayunan sa karsada. Sa ingon ana kapatsada lang taon o ang kadaplinan